Nangayo na og tabang sa Brigada Action Center ang inahan nga naputos sa Cabalaka gumikan kay ang iyang duha ka anak gikan sa pribadong eskwelahan ang mi-transfer sa publikong eskwelahan. Wala mahatagi og school card ang midangop sa Brigada Action Center. Mao si Ace Marie C. Ocampo, inahan sa 12 ug 9 anyos nga tinun-an. Matud ni Ocampo, kanhi direktris siya sa Akademya de Cristianos di Maria nga nagbase sa Barangay Buhisan sa Dakbayan sa Sugbo. Tungod sa opportunity nga libreng makaeskwela ang iyang duha ka anak sa tunghaan nga iyang gialagaran, hinungdan nga iyang gipatransfer ang iyang duha ka anak gikan sa publikong eskwelahan ngadto sa eskwelahan nga iyang gialagaran. Niadtong tungura grade 6 and grade 4 na kini sa school year 2023-2024. Apan naaslom ang relasyon ni Ocampo ngadto sa mga board sa Akademya de Cristianos di Maria. Dihang si Ocampo nga mipabor sa mga benepisyo o kaugmaon sa mga magtutudlo. Apan matud pa ang majority sa board. Lakip na ang iyang inahan nga board usab sa Akademya de Cristianos di Maria. Wala man mopabor sa iyang gusto. Niadtong Oktubre 30 sa miaging 2023, gitaktak isip direktris si Ocampo sa maong tunghaan. Hinungdan maoy rason nga iyang gipabalhin sa tisa to ang duha niya ka mga anak tungod kay dili na siya maka-afford sa tuition sa Akademya de Cristianos di Maria. Apan dinhi na nagsugod ang kaguol sa inahan nga si Ocampo gumikan kay wala gi-release ang report card sa duha niya ka anak ug gipaninglan na sab siya sa tuition ug gi-retain sa grade 5 o grade 3 ang iyang duha ka anak kay nahagbong sa GMRC sa maong tunghaan. Dunay pagduda si Ocampo nga posibleng nadamay lang ang iyang duha ka anak sa conflict nila sa Board of Directors sa maong tunghaan. Nabalaka ang inahan nga dili na makagraduate ang iyang duha ka anak. Hinungdan nga gisalig niya karon kang Attorney Jurel ang iyang problema. Gihatagan og pagtagad ni Attorney Jurel Patinio. Gipaabot kini ang maong isyu ngadto kang direktor sa Luciano Jimenez, ang DepEd Regional Director. Matod ni Attorney Jurel, gikinahanglan nga mopada og suwat si Ocampo ngadto kang Direktor Jimenez. Ika na lang suwat dito, maninay tabo. Inarita ko din ni balhin siya niya karon na request to clearance niya katong directress ka itang site dito tanan. Thank you Brigada and Attorney Jurel kanang sa pagtabang, and I hope nga tabang amin ninyong sulbad sa amo ang problema regarding sa pag-withhold sa tanan records sa akong duha ka anak sa Akademya de Cristianos di Maria ug dili na temporary enrolled sa TISA 2. Hopefully permanent na sila nga estudyante sa TISA 2 and makagraduate na sila. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.